Deh. Hombre. Hi, ay. Happy New Year. Happy New Year. Gusto ang biyahe. Okay naman po biyahe. Kuya. Dagan ang kuan ay. Kuya. Nanas kuya, oh. Jilo, oh. Oh. Hanas Si Aisa. Abot nagkagayan. January 13. Actually, birthday nga po ni Mama Ate karon, Mama Ating karon. Alas City na. Huwebes. Oh. Doon lang mo? Ha? O, tama na din. Doon lang mo, layo pa. O, layo, pero Ha? Sa akasya.
Eh! Hombre. Hi! Happy New Year! Happy New Year. Lagpas. Basta biyahe. Okay naman po biyahe. Yeah. Dagan ang kuan ay. Kuya. Uy, tagay, sinsilyo ang bata. Uy, kasi siya. Basta, tagay ng sinsilyo ang bata. Kasi sa kuan. Nanas kuya, oh. Jilo, oh. Ah, Nanas si Aisa. Abot na kagayan. Katulog mong sakto. Katulog lang mong sakto. Yatag ya. Sige. Pangayon. Oh, Pasko day. Ha? Lagi ng vaccination card. Ila-chila yung card. Meron gidala-dalan mo. Baka mingaw doya. Ha? Baka Baka mingaw. Mingaw? Diyan ka dito na. Ito mo lagi kaya. Ha? Ito mo lagi. Pag umagbagyo, burn kayo lang. Huwag kami ito. Bukol burn ay. Kita ko sa mga video. Ina, initan. Kaya wala na kahoy. Mga lubi no, nangakuha no. Mga baragula na dahon. Ang isa among agod kay ang mga lubi. Kaya di na. Sana ipa-ibabagot. Sa kana. Kana sa imong kuhan kay kinahanglan. Kani? Trabaho ka pang Rachel Bot. Kani? Ang nanay kaya ang kuhan. Trabaho sa Rachel pero pero kinsa may wala naghilag si GN daw. Kay lakon daw ako. Pinangan ng daya. Gihaton mo sa per. O magpahatod ni kay murag maliit na din na pumaha. Maliit dugay din ang andar di ay. Isutso. Dugay na niabot no barko no. Alas sa kapin ng gudender? So na kay Basta magay alas ko bul kay alas mabot sete, kay alas alas 5 na naman, alas 5 dunggo na. Alas 4 kapin. So kay bawd. Bawd siro na ilang dagan. Kusog ang bawd oy kay Hello. Ano ni bawd ni tatay Dars? Di ako ano. Kanaanad. Ibilin ako ang bawd ni. Si Ma'am si kay wala. Ay, wako yung tanaw dagat. Pagsitoy. Di pa rin siya nasukoy. Hara tayo nagbili. Si Ma'am Se? Ito magkuhan si Ma'am Se ka nanawag din ha, paglarga. Tapos kasi ko sa bukid. Hindi ra kuno to siya, hindi ko magkasal si Atilinlin niya. Galaag din kasi. May spaghetti siya na salad. Layo ito naman. Ha? Taas na kay si kuya ay. Taas ang loy. Naabsan ko. Taas si Jilo. Oy, si GL God. Si Jel, taas mo Jel. Oo. Pero mas taas kaya. Taas si Jilo. Hindi mo transfer naman kaya. Dire na kayo magpayo sa gayan. Gabay ra budyo na lima. Parihar ang yapon dito. Korea na. Parihar mo na kay Kapag ganun mo dyan, likon na to. Kasi kapag yan sila. universal mo na ang model. Di pa daman na rin ang card ni Jilo mismo. Kita na mga maestra dito sa kuwan. May ka nag-acto po si ma'am na. Timingan, ang suldo sir, itong labanyan. Gracias. Welcome to Cagayan. Uy, lama dito. Ato siya sa katedral oh. Dali ko ay dali kay mag-picture kita dito na.
2, 3, smile. Pwede makita yan. Okay. Ano ba eh? City of Golden Friendship. Anak mah. Dire ya oh, anak ya oh. Okay. Pala sa kadaan, hindi mo pa nun ba barbecue? Ha? Balunan mo ba? Ang Ha? Ako to record. Mahalin na kami kay bayad sa Pico.